Mga kapuso, laing kabayanihan na sab sa usa ka kapusong kagayano ng atuang tagaan ug pagtagad tungod nagpakabayani siya ug iyang gigukod ang usa ka snatcher sa dalan nga nangawat og cellphone. Atong tagaan ug pasidungog ang maisugod nga rider nga si Arman Luzano. Sir Arman, mayong buntag ug dayon sa At Home GMA Regional TV. Kamusta ka karon, sir? Okay ra gyud sir. May buntag dahil sa inyo tanong sir. Good to hear nga maayo ang imuhang kahimtang karon, sir. Pero sir, alang sa kasayuran sa atong mga kapuso, no, unsa ba ang imuhang panginabuhian ug kamusta ang dagan sa imuhang pagpaningkamot karon? As of now, medyo lisod gid sir. Kaya gimikan wala katay tarong income nga makuha. Gimikan to mingaw sa deliveries na manggali income. Sakto ra gyud sa budget sa makakaon. Maningkamot ra gayud kita, sir, aron makasugakod ni ining kalisod nga atong ginasagubang karon. Pero sir, atong hisgutan no kining imuhang kabayanihan nga gipakita nga mi viral man gayud sa social media. Unsa ba ang nahitabuan ni sir? Actually ato sir, gikan ko ato sa pagtrabaho. Orientation board na ako sa pan nga akong gi-applyan. Dayon gisugo ra pud ko nga nay paliton. Wala ko na-expect nga sa unahan nanay nahitabo mo tong pag singgit na ako uban man gud tawag makadungog nga na-snatcher isiguro sila galantaw. Ako is wala sa pagduwa-duwa pag singgit na nila na nakadungog ko snatcher. Kami din duwa ni sir una nga naglakag kamo abigin na mo daghan. So sa kong utok is gusto na ko masapon ang tao. Sapon na mo ang tao para mabawi ang butang na iyang gikuha na dili para siyaha. Sir Arman, so katong higayuna aduna pa bay ginukuray nga nahitabo? Yes sir, pag-uwing sa Kalibunan, wala mi kabalogi. Doon sa na mo paglusot kung pag-adto tong lugara. Nalakag na mo sa sir, kaso lang sa ihang pagkalingasan is nangagisi ang sanina, nabilin ang iyang dapat pabilin. Isa na tong cellphone. Sa among pagkamang-kamang sa kasagbutan, pag ginukuray, mao tong dahilan nga nabilin gani ang cellphone. Ug wala gid siya kahigayon nun. Kuha tong dili para siya ang butanga. So human sa insidente, sir, kamusta ba mo? Aduna ba'y nasamdan sa inyo ha? Tuloy man pud sa Ginoo sir, wala man sad okay ra man sad mi. Kasama walay nasamad. Medyo hangak lang gud kay unexpected man gud nga pagkahitabo. Joto nga gusto ka mo tabang na wala ay kapalit na gusto dawaton. Maayo ra sad, sir, kay walay nasakitan o nasamdan sa inyuha nga mga niresponde. Pero sir, niadtong tungura, wa ba kagibati og kabalaka o pagduha-duha sa imuhang kinabuhi, labi pa nga usa ka snatcher man ang imuhang gigukod? Wala sir, ang sulod lang gud sa kong utok ato is na isa ka tao nga nag-need og tabang nga gusto tabangan. And if ever nga gusto ka mo tabang sa isa ka tao, samot na depende man gud sa case po sir, sa sitwasyon nga pamaagi like sa nang isnatan ng tao. Wala na kay dili na ka makaunawa na sir. Gusto mo gid mo sa tabangan o dili. Ang imuha na makuha ang butang sa dili para siyaha. Grabe ka genuine ang imuhang intensyon gayud, sir, sa pagtabang sa nanginahanglan. Apan human nga mi viral ang imuhang kabayanihan, sir, unsa ba ang imuhang gibati? Sir, medyo ulaw po kay for the first time pa kong kuhan side. First time na ako na matrending. It's wala sa ko nag-expect na inato day ang pwede mabalik sa kuya. Medyo makagaan sa kasing-kasing sir na nagbuhat kag maayo. Napoy balik na istorya na maayo. Kasagara sa akong mga kauban sir, is proud sila nga nabuhat na ko to. Ngano og unsa nga dagan nga pangutana. Basta kay isa lang nahibawan, buutan ko nga klase nga pagkatao. Para sir. Angayan rasab kayo ka, sir, nga pasidunggan sa imuhang maayong nabuhat. Pero Sir Arman, unsa ba ang imuhang mensahe ngadto sa katawhan no, labi na nga nahimo kang inspirasyon karon tungod sa imuhang kabayanihan? Ako lang advice sa mga taong gusto mo tabang para sa mga taong kinanglan tabangan. Unta, di sila magduwa-duwa. Depende sa sitwasyon na kinanglan nila ang atong tabang. Since man nga nagkalisod ang panahon, natay makita nga nagkalisod siya or depende sa iyang sitwasyon. Angay sa tabangan, unta, dili na to isipon ang iyang bad side.
ato lang sa siguro naon na need niyang tabang karon o kinanglanon niya. Daghang salamat Sir Arman Lozano sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug panghinaot namo nga mas mudaghan pa ang susama nimo nga mutabang sa nanginahanglan. Amping kanunay sir. Sige sir, thank you. Salamat kay sir. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.